Usa sa mga famous nga mga pagtulunan sa simbahan kini yung gisulti ni Kristo nga "Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, kalinaw nga dili ingon sa ikahatag sa kalibutan." Duha diay ni ka klase ang kalinaw: naay kalinaw nga ihatag sa kalibutan, naa say kalinaw nga ihatag sa Ginoo. Lingyay mong tupad ingna unsang klasihas kalinaw ang naa nimo ron. Nang kalinaw ba? Nganong dili man parihas ang kalinaw nga naa gikas Ginoo ug ang kalinaw nga gikas kalibutan? Unsa may basic nga kalainan? Unsa man? Ang kalinaw nga gikas Ginoo makawagtang og kahadlok. Mawagtang imong kahadlok. Ang kalinaw sa kalibutan gisagulan og kahadlok. Pareha nang mahadlok ka mamatay kay sigihan kag kulatas imong bana or sa imong asawa nya dili na kag malinawon, buwag. Aron magmalinawon ko, magbuwag ta. Di ba? Kay hadlok man kang sakitan. Ano? Kanang kalinaw nga hadlok kang mailisan kas imong posisyon sa gobyerno. Aron malinawon, atong i-impeach kanang posibleng mupuli nato. Aron malinawon na ta. Murag ingon ana ba? Atong ipa-disqualify kanang atong kaatbang sa politika sa boto nato ang Comelec, ato nang ipa-disqualify aron di na ta mabalaka nga naa na siya kay basig mapildi ta, malinawon na ta. Tinukmod sa kahadlok. Nilingian na sa imong tupad. Ing na malinawon ra ka ng imong naong. Nakanang naong nimo ba nakahatag na nimo kalinaw? Naa ra bay daghan na sa naong palang daan nangaratol na. Nya aron malinawon, hala, kulori ang buhok. Tinukmod gyapon sa kahadlok nga nganlan unyag tiguwang. Hala, badlisi ng kilay, hadlok mang ingnong batig naong. Hala, kulori ng imong ngabil kanang imong papuapuahan ng imong luspad nga naong. Hadlok manganlan nga murag padung nitso. So ang kalibutan basta mohatag ganig kalinaw, murag kuyog niya ang kahadlok. Gigubat sa Amerika ug sa Israel ang Iran aron malinaw kuno ang ilang kinabuhi. Hadlok man sila naay musukol nila. Ato ni bumbahag mayo. Tinukmod sa kahadlok. Pero ang gikas Ginoo lahi. Tanawa ra gud ang kalinaw ni San Pablo. Tanawa, gibato siya. Di ba? Inay mong tupad, sugot kag batuon. May imagine nimo ba? Hapak siyag bato, kay mao man na ilang style sa una, mura man lang magpatay bitin. Pakog bato kanang ilang hukman nga patyon ba. Naay uban lethal injection, ang uban firing squad. Ang uban putlas liog. Ang usas ilang kuan sa una, hapakon kag bato hangtod ka mamatay. Gibato si Pablo, nya tan-aw nila murag patay na kay wa naman maginhawa. Giguroy ra gud nila, murag patay ang iro nga giguroy. Nya pag-abot na dito gawas sa syudad, nidugok ang iyang mga followers og nagampo, sus nibangon man si Pablo, nabuhi magbalik. So si Pablo namatay na to, nabuhig balik. Pagkabuhi niya balik, siyempre og mabuhi kag balik, maulian ka, mudagan gyud ka palayo kay gibato gud ka. Moingon jud ka, "Uy, luwas ako ninyo, basig tiwasan ko atong mahibaw-an atong nabuhi ko, tiwasan unya ko." Pero unsa may gibuhat ni Pablo? Nibalik hinuon dito diin siya gidakop, diin siya gibato. Nibalik, nagtudlo dito sa mga tao. Nya gasige na og suroy-suroy. Unsa ka to siya naong no, nagburot-burot diri, nagdugo diri. Akong ma-imagine ba dinhi nang lagom diri, nagdaghan kay siya mga sakit, daghan kay mga labhag kay bato gud. Pero nagsigig sangya, wa mag-mind sa iyang naong. Wa mag-mind sa kasakit ka atos iyang mga bukton, mga tiil kay nangaigo gutos bato. Pero sige siya sangyaw. Wa mahadlok nga basig pun-an siya hapak og bato. Purti na gino niyang suroy-suroy hangton nga nalibot na niyang daghan kayong lugar, wa gyud mahadlok. Kay nga naman, ang naas iyang kasing-kasing ang kalinaw nga gikas Ginoo, the peace that the world cannot give. Muna, og inyong ipalit og raffle tickets ang tanan ninyong kwarta, malinawon kay mo. Pero di gani mo mopalit kay moingon dayon ka, "Uy sus, ug wa na ko'y kwarta, kulbaan gyud ko kay unsa lang akong maintenance, unsa na lang ang akong ma-ospital niya ko, masakit niya ko." Ah, kanang imong kalinaw pinaagis pagtigom sa kwarta, tinukmod na sa imong kahadlok o kabalaka. Kalibutano na nga kalinaw. Kuralon ko ning akong balay kay basin unya hinuog na mangawat, na mangawat na. Nya ikahuman sa imong kural, malinaw na kay ka. Ah, kanang kalinawa tinukmod na sa imong kahadlok, no? Ana. O na butangan pa gini mog barbed wire, butangan pa gini nimo kanang live wire, daghan kay mga wire-wire diha. Butangan pa gini nimo CCTV, ana i-attach pa gini mo sa imong cellphone, nya malinaw na dayon ka. Oy, kanang kalinawa, kalibutanon. Nya unsa may laing kalainan sa kalinaw nga gikas Ginoo o kalinaw gikas kalibutan? Ang kalinaw gikas kalibutan tandugon kaayo. Kanabang dali kay mawa. Malinawon kay kabuntag, ratol na kay kaudto. Pero ang kalibuta, ang gikas Ginoo nga kalinaw, gitawag og malungtaron, lasting. Malinawon ka karon, hangtod na gyud nga masakit ka, hangtod na gyud nga mamatay ka, malinawon. Diri sa atong tubag sa Salmo, unsa may tubag nato? Ang imong mga higala nagtug-an sa himaya sa imong gingharian o Ginoo. Kaning kalinaw nga Dios nun para ra gid na sa mga higalas Ginoo. Lingiyay mo tupad ing na friendship mo ni Lord. Na friendship mo. Ay. Kanang higalas yawa, mao na sila'y magsigi og pangita sa kalinaw nga ikahatag sa kalibutan. Pero ang sa Ginoo, ang gipangita ana kalinaw gyud nga Dios nun. Ug unsa may kalinaw nga Dios nun? Kana bang siguro na ka nga makasulod sa iyang gingharian? Kana bang gingharian sa Ginoo nga tuas langit? Kinsay siguro na dinhi nga malangit? Taas ang kamot. Ah, pulos mo mga yawanon. Ha, sige mugsimba kada buntag. Di pa mo makatubag anang pangutana, ha? Di mo katubag. Sige na mugsimba. Magbrunda pag yun mo. Nya inighuman pag ismisa, daghan pa kay mudag pangadionon. Wa pa mo kay bawo. Malangit ba mog dili? O sabi, kinsay sigurong malangit, taas kamot. Na nanay pipilang napugos. Hibaw ko sa inyong tubag, pader. Wa gid tay siguro, Ginoo ra ginahibaw. Ako moingon jud ko ninyo, mao gani inyong tinubagan, siguro gyud mong maimpierno. Ngano man? Si Kristo disulti na, "Ako ang dalan padung sa langit. Ang mamatay uban kanako, mabanhaw sad uban kanako." Sa ato pa kay wa man ka mo isas imong kamot, wa gid ay ka mo kuyog ni Kristo. Musupak gid ay ka. Mao nang wa kay siguro kay imo man siya gisupak-supak. Klaro kayo. Kay kung kuyog na ka ni Kristo, ay nganong di man ka mutuo iyang gisulti nga kung mamatay ka kuyog nako, mabanhaw sad ka kuyog nako? Oh. Aron bisan asa ako, atoa usab kamo. Di ba? Ang nahigugma kanako, magpuyo diri kanako, ug ako ug ang akong Amahan magpuyo diha kaniya. Kaklaro ana. Ato pa wa day ka mahigugma sa Ginoo, mas gihigugma nimo imong naong, mas gihigugma nimo imong bana, imong anak, imong balay, imong sakyanan, imong kwarta, imong alahas, imong mga gadgets, mas gihigugma nimo kaysa Ginoo. Mao nang way siguro. Kay di man na makaluwas ka na mga butanga. Kinsa maroy mas gihigugma sa ato mga politicians, ang Ginoo o ang ilang mga positions? Kinsay mas gihigugma ron nila, ang kwarta o ang Ginoo? Kinsay mas gihigugma ninyo, ang kwarta o ang raffle ticket? Kana, mao na sakto. Kamo na itubaga na pila na ro'y atong raffle ticket. Pagkahinaya gisalin. Pero niabot na hinuon siya og 8,118 ang atong halin. Ah, pakpak. Sige lang kitag pakpak ani. Timan it 200,000 ang atong target. 8,000 pa. Pila pa'y kuwang? 192,000. Kaya pa na? Eh, ayaw pa dero, di man na makaya pa dero. Ah, sige, kung di yun makaya, at least malinawon tang nakapalit. Ang kanang wa mo palit, mao na sila dili malinawon. Nya mas malinawon pag yun kung mamaligya ka. No? Ah, panguha diha tagsa ka stub, isuroy-suroy ngadto sa inyong mga silingan, imong mga igagaw, imong mga kailang tuas abroad, imo nang baligyaan. Tagsa lang ka stub ilang paliton. Dali ra man na nato padadaan nato og ticket, ato ramang i-online, di ba? Padala nga rig kwarta, Inday, nya ako lang ning i-online nimo, ana. Kasayon ra ana. Di ba? Nya wa gyud mo mag-mind. Sige lang gyud mong tigom ana inyong kwarta, ang simbahan inyo lang yung pasagdan. Ah, noon, tingali, mao na inyong kalinaw. Kay daghan kag kwarta, magpunay kag tan-aw ng imong malita-malitang kwarta, aw, kanang imong gisod sa imong bag nga kwarta, sige kag tan-aw ng imong gibandol-bandol nga kwarta, malinawon tingali ka. Pero kalibutanon man na, gitawag na og lumalabay nga kalinaw, dili malungtaron. Kung para ginang imong kwarta ng siging pariban, siging pakulor ang na imong buhok, aw, malinawon tingali ka ig humag-color sa imong buhok, pero lumalabay. Pero di na ka magpakulor, kay tungod imong ipalit og raffle ticket, ay sus, bisag mamatay pa kay kaugma, pagkamalinaw nimo, bisag libakon pa ka, bisag dauton pa ka, bisag singhagan pa ka sa atubangan, pagkamalinaw nimo. Mao na gitawag og kalinaw nga dili ikahatag sa kalibutan. Naipipila karon ako, makaila, ang uban madre pa gani, moingon nga wa na jud ko kahibaw sa meaning sa akong kinabuhi na kung sister ba ya. Oh, atong tagaag meaning ter. Ang sa may meaning pa der, ay pagpakamatay para sa Ginoo, oy, naunsa man ka diha. Kadaghan ba nimo dihang demand sa imong kinabuhi? Ana man ta mag kuan ka na ban daghan kay kag gustong i-secure sa imong kinabuhi ang akong naong, ang akong future, ang akong family, ang akong unsa pa na dihang imong ipang-secure. Bisag pare, bisag madre, maigo gyud anang kalinaw nga kalibutanon kana bang. Kana bang gitawag og material security, physical security. Ayaw ana. I-secure imong kalag. Ah, para karon oh, kana Father Orly Ruiz. Pagkapari ana, mao pa'y pagsugod-sugod na kog serve sa Simbahas Guadalupe. Maguwang lang na siya nakong mga 3 ka tuig o 2. Kay mo 63 naman ang mga almost 3. 65 man siya, ako 62 man ko karon. Pero pag-serve na mo sa pagkapari ana niya. O karon, ana ni taliwa na. Nya, ako magsige sa kog ingon, ang akong future, ang akong future. Kutob ra ko 65, boy. Patay na. May pag-ihurot ni nakog baligya ang ticket karon samtang buhi pa ko. Magsige kog yaw-yaw, no? Kay basig mahalinan. No? Haron og mamatay ko ugma, at least makaingon ang Ginoo, imo gyung gi-maximize hangtod sa katapusan nimong paglitok og pulong, nakabaligya jud kag raffle ticket. Oh, para sa simbahan. Eh, ingna sa imong tupad, ingna basig ugma na ka. Ingna basig ugma na kay ang pari gani namatay, ikaw pa ka. Nya, unsa may imong buhaton karon? Ihurot sag palit og raffle ticket ng kwarta nimo. Aron ikamatay nimo, wa kay dad-on gawas lang sa pag-ingon ang imong gugma sa simbahan maoy nag unsa na? Maoy imong bahandi nga ikapresentar ngadto sa Ginoo. Kay di man na madaa ang kwarta, kanang imong kwarta, kanang imong balay, kanang imong yuta, di man na nimo madaa aron ipresentar sa Ginoo ang imong gugma sa simbahan, ginamit ang mga gasa o mga grasya nga imong nadawat sa Ginoo. Mao na magampo ta ang ato unta mga politicians, gamiton unta nila ning dako kay grasya nila nga naa nilay elected, naa nilay appointed, gamiton unta nila sa paghigugma sa katawhan, paghigugma sa atong nasod. Dili unta nila gamiton sa pagsigig secure sa ilang future kay mga matay ra na sila. Huy, mga executive og legislative og uban pang appointed, mga matay rata. Basig ugma na ang inyong schedule. Nya sige lang gyapon mo away, sige lang gyapon mo tago anang mga malitang kwarta, kana mga gipangkurakot nga kwarta. Makit-an ra ba nas Ginoo inig abot nas panahon nga moatubang na mo niya? Basin unyag di mo kadaog sa mga malitang kwarta nga inyong gitaguan karon, iuli na na sa nasod. Di ba? Kay basig unya makras na ng eroplanong inyong sakyan. Private plane pag gina nimo. Basig unya mulinog og matumpag ng kwartong imong gihigdaan, bisag nindot kay na. Nabi akas kondominium, basig malusno ng kondominium nya naa pag yung imong malitang kwarta diha na, patay ka rin. Lilingay imong tupad katapusan, ingna nindota kag ihatag ang usa ka malita nga ni sa atong kuano, atong parokya, human gini tanan atong project. Ah, kamo og dai mo hatag dinhi malita, may mga pader nakaamgo ko sa imong gisulti, anhi lang ni nako iuli ang usa ka malita. Nya unsa, mudawat mo dili? Mga yawanon man sa diay mo. Ayaw oy, ato nang iuli ngadto sa panudlanan sa atong gobyerno. Ano inyo man sa nang kuano? Pero moingon na ang gobyerno nga, o sige, inyo man ning giuli. Ako na lang sa ning ibalik diha ninyo. Ah, kana ato na nang dawaton. Ato inyo sa inyo mo dayong gastuon sa dayon. Ginay manindog na ta.